Giawhag sa Office of Civil Defense Region 12 ang katawan nga mosalmot sa nationwide simultaneous earthquake drill karong adlaw. Kinailabi pa nga sa ilang pagsuta. Posible ang kusog nga linog sa reyon tungod sa mga active fault line. Ani ang report. Gibutiyag sa Office of Civil Defense 12 kon OCD-12 nga posible ang mga kusog nga linog sa Region 12 tungod sa mga active fault line sa rehiyon. Sumala sa OCD-12. Base sa mapa sa PHIVOLCS, dunay active faults and trench sa rehiyon sama sa Cotabato Trench, Maitom Fault, Daguma Fault, Norala Fault, Coronadal Fault, South Columbio Fault, Makilala Malungon Fault, Matalam Fault, Alyosan Fault, Alamada Fault ug uban pa. Base po sa information galing sa ating PHIVOLCS Gensan dito, medyo maraming active faults dito sa ating rehiyon na posible po mag-generate ng medyo malalakas na paglilindol. Dugang sa OCD-12, ang masinating kusog nga linog, posibleng magbugna og tsunami. Gani ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa General Santos City nagpagawas og tsunami hazard map sa Gensan. Makita dinhi ang mga barangay nga posibleng magrabehan kung maigo sa tsunami. Kini ang Barangay Bula, Buayan, Baluan, Lagaw Ligaya, Katanggawan ug porsyon sa Barangay San Isidro, City Heights, Dadyangas East ug Dadyangas South. Busag iawhag sa OCD-12 ang katawan nga mosalmot sa second quarter nationwide simultaneous earthquake drill sa June 19. Matud pa, dili lang sa pag-perform sa duck, cover and hold inig dunay linog ang angay matun-an, kundili angay usab matun-an ang prevention method kung asa andam ang establishmento sa linog, pinaagi sa pagsiguro sa building and structural integrity niini. Kahit saan man tayo, kung saan building man tayo, sa opisina, eskwelahan, kahit na ma-perfect na natin yung duck, cover and hold natin, kung yung ating namang mga gusali, kung saan tayo naroon, ay medyo hindi po maganda yung kanyang structural integrity. Posible po yung mag-collapse yan at tayo ay matabunan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.